kabatanunan, tigom usab kanatong tanan uban sa atong tagsatag sa mga pamilya, foster families, foster homes. Salamat ta sa atong mga kaigsoonang kaparian nga usab nag-uban kanato, nag-accompany kay kanaman ang word karon, no? To accompany the youth. So salamat sa ilang pag-uban kanato. Of course na atong mga directors, directress at coordinators sa atong youth ministry diri sa atong Kabustam. Lang Sister Alma diri sa Archdiocese sa Cagayan de Oro o sa uban mga diocese. So karon Kabustam basin og madamlag mahimo na ning usa na may sunod ani kung matuman na tong mahimo na pod nga diocese ang Diocese of Prosperidad sa may ngalan din nato Kabustamp stamp pwede po kuno pro Kabustam pero wala pa ta, no? Muhulat pa sa higayon nga mahitabo na siya apan marag sa Vatican pa na-approve na sa Vatican ang pag-implementar na lang sa ato pa madugangan na tadayan og usa ka diocese, no? Dili lang Kabustam kundi Kabustam or pro Kabustam or Kabustam pro Ilonggo ba. So nindot kayo sa atong unang adlaw sa atong panagtigom karon. Diya sa atong ebanghelyo, atong Ginoo nangutana, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ako mga igsuon. Ang pangutana sa Ginoo kinsa, wala mag-ingon unsa. Sa ato pa gipunting niya sa atong pagkakita, atong identity. Kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong igsuon. Ang igsuon dinhi sa balaang kasulatan sa Ebanghelyo, wala sila word for cousins, munang ang gikahulugan ni igsuon, but pasabot mga igagaw ni Kristo. So kaysa usahay mga interpretar ang uban nga tan-awa ra daghan bay lagi tog igsuon ng atong Ginoo Kristo sa ato padili gito birhen si Mama Mary kay human sa atong Ginoo nanganak pa siya og lain so ambot pasabot diri mga igsuon ni Kristo kung sa atong pinulungan mga igagaw ni or paryente ni Kristo apan ang pangutana niya kinsa man akong inahan kinsa man akong mga igsuon. So nagpunting sa pagkatao, nagpunting sa atong pagkakita, kinsa man kita. Ang tubag sa atong Ginoo mismo, siya katong nagbuhat sa kaubuton samahan. Diya sa Ebanghelyo ni San Lucas, iya kining gipalawom pa, o nagkanayon si San Lucas, ang akong inahan, siya katong naminaw sa pulong, o nagbuhat niini. Nagbuhat sa kaubuton samahan. So, mausap diri sa kang isa Ebanghelyo ni San Marcos, akong inahan mga igsuon, sila katong nagbuhat sa kabubuton sa Dios. So, kini ang atong pagkagita, isip mga sumusunod sa atong Ginoong Heso Kristo. Ug lahom kini nga kahulugan sa atong relasyon sa Ginoo diya sa atong pagsunod sa kaubuton sa Ginoo pagsunod tungod kay naminaw ta sa Ginoo kung saan ito pagsunod kung dili ta maminaw munang importante ang kinabuhi diya sa pagtuo pagpaminaw importante ang pagpuyo sa kinabuhi diya sa gugma, pagtuman sa kasuguan sa gugma sa Ginoo. Importante ang pagpuyo diya sa kinabuhi sa paglaom. Ang Dios ang atong paglaom sa atong panaw sa atong kinabuhi. So kana ang atong kahulugan sa atong tema karon. Sila matupad pa sa atong Ginoo ang akong inahan, akong mga igsoon,
Sila ang nagbuhat sa kaubuton sa Ginoo, nakabaton sa mga bertud sa pagtuo, paglaom o paghigugma. Kaya ka naman ang kahulugan sa kitawag na to virtues. Virtues refer to the persons and the person we ought to be. Wala ang maglantaw lang sa atong buhat, apan ang atong ginabuhat, maghimo unta ka nato sa atong ginalantaw nga pagka sumusunod sa atong Ginoong Hesus Kristo. So kana ang atong tawag sa atong kinabuhi isip mga batanon. Nindot kayo ang gipasabot ni San Pio. Kanang pagpaminaw puno sa pagtuo, matupad niya, where there is no obedience, there is no virtue. Where there is no virtue, there is no goodness. When there is no goodness, there is no love. And where there is no love, there is no God. And when there is no God, without God, there is no hope. And we cannot reach our destination in heaven. So kung walay pagpaminaw, walay pagtuo, walay bertud. Kung walay bertud, walay kaayo. Kung walay kaayo gikan sa Ginoo, walay gugma. Kung wala kay gugma, wala ang Ginoo o layo ang Ginoo kanato. Kung layo ang Ginoo kanato, ngit-ngit pas alkitran atong kinabuhi. Ug dili kita makaadto sa atong padulngan sa panaw sa atong kinabuhi sa gingarian sa Dios. So kini ang tambag ni San Pio natong tanan. Sa ato pa, importante gyud unas tanan ang pagpaminaw, pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Ginoo. Kung maingon tag pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Ginoo, sa ato pa kanabiingon na bitaw tag sentro gyud sa atong kinabuhi ang Ginoo. Unsa may hulagway nato nga maingon tag sentro gyud sa atong kinabuhi ang Ginoo. Usahay ang atong pagtandi sa kinabuhi da sama kunog ligid. Usahay na sa taas, paingon sa ubos. Apan kung atong itbutang ang atong kinabuhi diya sa sentro sa ligid, kanang sentro sa ligid, bisa pag magtuyok ng rim, ang sentro, pabilin gid na siya. Sa ato pa, but pasabot, mintag sentro sa atong kinabuhi ang Ginoo, ibutang na to atong kinabuhi sama sa sentro sa ligid. Mataas man usahay, maubos atong pagbati, apan kung sentro sa atong kinabuhi ang Ginoo, bisag magtuyok-tuyok pa na ang atong kinabuhi, pabilin kita diya sa Ginoo. Kaya ang Ginoo magpabilin usab kanato. Pagka masnugtanon sa kabuton sa Ginoo. Usahay tandi nato atong kinabuhi sa ligid. Apan ayaw ibutang imong kaugalingon dito sa ligid nga nagtuyok. Ibutang diya sa sentro. Kaya ang sentro, constant gina siya. Sama sa Ginoo sa atong kinabuhi. Magpabilin gina siya pirmi diya sa atua. So, stay at the center. Put God at the center of our lives. Isip mga batanon. Taas-taas pa ang panaw sa atong kinabuhi. Apan magkinaunsa man, kung sentro sa atong kinabuhi ang Ginoo, naa kanunay ang grasya, naa kanunay ang paglaom, naa kanunay ang kalig-on diya sa atong pagpanaw sa atong kinabuhi. Kung sentro sa atong kinabuhi ang Ginoo, puno sa pagtuo, kini makita sa buhat. Muna gid-ingon bitaw ni Santiago, ang tinuod nga pagtuo makita sa buhat. Kaya kung ang pagtuo walay buhat, patay. Faith bears fruit in charity. No? Faith bears fruit in charity. Usahay magod sa atong kinabuhi, marag atong kinabuhi na adiri sa ibabaw sa ligid. Marag na adi ang salig ang atong dagan sa atong kinabuhi. Na matupa labi na ning moderno nga kultura, giniingon na ito
culture of self-invention, the culture of self-invention, or lain nga pagkasultis, culture of self-sufficiency. Marag atong kinabuhi, kaya okay na akong kinabuhi, ba't tuyok-tuyok naman din eh? Culture of self-sufficiency. Marag wala magasalig sa Ginoo. So, kung kana ang dagan sa atong kinabuhi, sa atong giingon ni San Pedro Pio, mapalayo, hinahinay atong kinabuhi sa iyaha, ug di ta magkaabot sa atong padulngan. Muna kung sinto atong kinabuhi sa iyaha, makita po diya sa atong binuhatan. Kay pagtuo, makita diya sa buhat, makita diya sa atong pagigugma, pagtuman sa kasuguan sa gugma sa Ginoo. Apan unsa maning gugma? Siyempre, kumon man kayo na sa inyuha, no? But matupasa sa ka-theologian, yung siya, love is willing for the good of the others. Kanunin naglantaw sa kaayuhan sa uban. Dili itong mga pagbati nga lumalabay ra. Kundili ang pagtanaw sa kaayuhan sa uban. Sama sa itong magginikanan. Sa ilang gugma ka nato, gagmay pa ta, nagmata, balag tungang gabi kay nagatiman ka nato. Gugma sa usa ka ginikanan. Anda mo sakripisyo tungod sa ilang pagigugma kanato. Love is willing the good of the others. Nakadumdum ko sa istorya, simple ingon tigulang nga, wala ko'y money, life na yun. Naingon sila nga, patyon ka na lang na mo, sa tigulang na bitaw kayo, sa norte. No? Mga tigulang, tumalulog-lula dire. So, apan niingon ang tigulang, dong ining so di pa nila buhaton na ako'y hangyo, last nga hangyo, marag last will ba, no? Last will. Ingon sila, unsa man na imong hangyo? Kan lang yun, usa lang yun akong hangyo mintras ko ninyo kunusan sa kinabuhi. Ug nag-ingon ang tigulang, kita matingali ka ng kahoy diya sa mahogani. Ako lang hangyo nga putla ng sanga. Dako nga sanga nag-ingon din ha, putla. Putla ninyo. So, gisunod sa mga batanon, no? Sakan lang, putol. Unya, saan naman na ibaton? Ingon din ang tigulang, ibalik ang sanga. Ibalik ang sanga. Putol naman. Ingon ang tigulang, ibalik ang sanga. Kana lagit akong katapusang hangyo, mintras ko ninyo pasyon. Naputol na niyo ang sanga, ibalik ang sanga. Siyempre, nangatawa ang mga batanon. Kining tigulang, gibungaw na siguro ni, kung saan na pagbalik anang sanga, di naman nato na balik. Apan niingon ang tigulang, dong mga dautan ninyong mga binuhatan, di na gid na labi na kong hunusan ko ninyo sa kinabuhi, dili na ninyo mabalik ang akong kinabuhi. Busa, kana ang akong ibilin nga pamalandong sa inyo, ha? Kung mapabilin mo anak nga kinaiya, imong hunusan ang akong kinabuhi karon, dili na gid ninyo ni mabalik pa. Nakapamalandong ang mga batanon, nakaingon sila, lahi gid ning wisdom sa mga tigulang. So, nag-ingon din sila, Manong Lolo, pwede himuan ka na mo nga among magtutudlo, tabangan minimo. So, na-convert ang mga ganggang o gonggong, no? Na-convert o nagnguha sa pagsunod sa kabuton sa Ginoo. Pagtinguha sa pagpuyo sa kasuguan sa gugma, paghatag kaayuhan sa uban, dili kadaot sa uban. Sa katapusan, kinaingon nato, virtues are the habits of the heart. Habits of the heart. Kinahanglan ni siya practice. Kinahanglan ni siya ehersisyo. Ang makabaton kita sa bertud sa paglaom, gugma, pagtuo, gasa man ni sa Ginoo, apan kinahanglan pud natong bansayon. Virtues are habits of the heart.
ang atong mamahimong modelo ni ani. Una, si Mama Mary yun. No? Batanon ba ito si Mama Mary? Tulo ka moments of Mama Mary. How she lived these virtues. First, in her fiat. Sulugoon ako sa Ginoo, matuman din kanako sumala sa imong pulong. Naminaw siya og nagbuhat sa pulong sa Ginoo. Ikaduha nga moment ni Mama Mary, Magnificat. Nibisita siya kang Isabel yang igagaw, nagdahig pasalamat sa Ginoo sa tanang kaayo gibuhat sa Ginoo kaniya. Nag-alagad kang Isabel. Nag-alagad kang Isabel. Magnificat. Sa panahon sa kalisdanan diha sa krus, krisis sa kinabuhi, stabat, nagabarog siya sa tiilan sa krus. Wala mawad-i og paglaom. Wa mawad-ig paglaom. Nagabarog si Mama Mary sa tiilan sa krus sa iyang anak, atong Ginoong Heso Kristo. Busa, sa atong panagtigom karon, sa atong pagbalik sa atong mga dioceses, parokya, atong tad-on kini nga grasya gihatag sa Ginoo kanato uban sa pangama ni Mama Mary nga makapuyo sab kita there of her three moments in her virtuous life with her fiat, Magnificat, and Stabat. Hinaot. Palihog manindo. Mulagop kita sa Dios ang tinubdan sa tanang kadasig ug grasya, ang nagalig-on ug nagapanalangin sa mga kabatanunan